Ayun guys, nagtrabaho sila sa kusina. Okay. Uyan nilang sina. Among buhatag birahan namo. Para na sila kapuyan, di na masigig panghabang. Mahal kayong panghabang. Mahal kayong buwan. Tuksok lagi na, pati kayo ng baraha. Ang pala, sana na. Ay, lagi ubos kayo, G. Ay, bububawag na kapag. Saan yung bangang niya na, ha? Sood lang dong, butang dong. Dong, yes. Ay, ada lah sood butang. Kuan. Para di kay lapok. Kaya dia, tanawan dia. Ay, ano ko to gani kahoy, ay lagi dikit diri kay. Kung marang dikit dito kay. Sood lang niya ang lang. Ay na lang hilap din eh. Sikit sila yan. Kaya mga dyan. Pelaha sana arna maduk kuan. Dari sana palabit. Ada nak. Lupa dulu. Kanawa to kinautan ni kan ng jig tanaw to kinautan ni kon hanga ano dito ng titip kisa kung ubos dito mag so suna ha cleaning ko man ka
Ano kinautan ni? Apprentice. JC. Apprentice. Apprentice ba? Kinautan ni JC. Purma kayo. Ana, Kwadro. Yan na ba? Kwadro ang forma jud. JC, Ano basta ba? mabangag. Dila kayo balik. Square ba? Basta mabangag. Magkating ko. Kwadro gani. Dong, Jess. Masa ba gusto nimo dong? Inadlaw na kag-seal dong or Oh, nadlaw kay gamiton man siya. para na magamit? Kuila niyang anak. Kada hapon. Na ako yung mga hatag bawon ba? Oo. Gino. Ano naman? Nananakong karta. Imo nagignan? Ah. Imo nagtagaan? Sabaw na siya na eh. Ikaw na. Wala ko lagi ko eh. Wala ko marami. Ligo na diha. Karing martilyo. Wala yung boots niya ma? Wala. Lay bots gamay yung kay nako ang bots. Hindi ko kung nakit. Kani puso de kaning mitrosan. Kagaya mga sapatos na. Magpatos na ko ba? Imo na lang guba lagi. Kato yung mga lagi. Di pa man mo magamit ani no. Dere, sobre din ako. Naday guba na sapatos dito dia. Ayaw kapingin ng sapatos kaya ang tiil na ito mga ampingan kaya muna yung samad. Eh, dildo na ba? Oh, ang Dadagan sapatos diha daan. Palit mo na anak. Makakuan ka ma? Wala ka. Ang tiil. Nanti ma. Kada? Kani kani? Oh. Okay. Ang tiil. Hindi man takapalit na. Galit na tiil. Manok. Wala boy. Sige guys, i-update na lang tamo aning mahumaning ilang trabaho. Okay, bye.